Drunk ba? Drunk. Sino drunk ba nga nas disco? Oh. Yeah. Pastilan. Kana. Pastilan. Nakoy ipakita ninyo nga na mental na pod sa iyang naong dugay kalakaw. Kanina ra na mga alas 4 pa ni nagkuan sa to pa. Ang oras karon alas 6 na. Sa to pa duha ka oras na siya nagpintal. Tanawa, sige buhat guys. Yung anak gato na yung mga badge guys. Mga mahal. Kay na palit kag pang was naong pintal napay pa sikag mata kanag mawana ng kilada pa na. Ang bigas wa. Sige na diha kay late na ka, ikaw may nagadag arangag. Sa ka ba? Adara guys, nahuman na lamang kong joke guys. Wa pagyapon sa nahuman sa isang kabuang. Hoy, ato na sigdagang ag diha. Dewasan na nang imong trabaho diha. If only you. Hala kuya po. Ina na unta ka karong paupa pa ka. Lagi kay aram ko na sa mukha ni mong buhok dugay mauga mo na makalangan nimo. Paupa pa ka para inig human mong lego. Wa na ko na sulod dyan. Wala na trapuhan. Ha? Oo, guwapa ko na. Guys. Guys. Ang mga upaw na niya. Ang upahan nagsamot. Sas. Uy. Sorry. Ato bang sa ba? Una-una ha. Gumaupaw na. Ang upahan nagsamot. Ha? Oh, kanina ramang motuwat. Kinamaki. Sige, may por kayong... Sige. Nawa, nakailis ako guys. Si Jawa pa. Wanta man miss ko ron guys sa among karagatan. Among i-check na pod. Kung nabay mga Serena nga to nga nagbugno. Kaya among tudloan og langoy. Buang Patroha daw. Sino ba? Pinaslow mo ka. Yan drunk ba? Drunk. Sino drunk ba nga nas disco? Oh. Yeah. Pastilan. Kana. Pastilan. Bali mo. Igatag-atay. Yung mo. Ano? I must be crazy na. Oh. Kena slow mo nga pina-wave. Kana, pina-slow mo ba? Oh.